Mao ning adlaw nga may balik na pud mi didto sa BPH Kibawi kay matud manggod sa doktor kung mahuman nako ang iyang giresita nga tambal bali 5 days unya mo balik kuno ang akong panglipong pabalikon mi didto ipadala ang ako ang record sa MRI kaysa ako nang giingon na MRI ko last 2010 katong first pagyud nga nakapaadto mi og hospital ba katong napa-check up ko maayo ra gali kay nahipos di ay sa ako ang mama ang record mo na nga among gidala og balik didto kay matud manggod sa doktor basin daw og related sa ako ang bukol sa likod ang akong pagpanglipong mo na nga gusto niyang makita so mao ni diring dapita nagka struggle mig maayo kay lisod in town kaayo pag pasan-pasan bababa sa ako amayo gani inaani ako ang igagaw pod nga mo'y alalay sa ako ang maguwang pag-alsa sa ako perti din taong hasula kay kinahanglan man gyud nga napoy alalay ako maguwang kay maglisod siya basin unyag mahadlok pod siya mabuhian ko niya ba unya basin og matagak ko mo na nga duha gid sila kay bugat baya in town ko labi na nga bugat kay ning ako ang likod mo na nga kinahanglan jud nga naay alalay akong maguwang diring dapita dayon pasakay na miana sa amo ang gisakyan paadto sa hospital sa BPH Kibawi pangisingisi lang ko din ha pero grabe pagyapon ako ang panglipong ana dagan kay salamat sa amo ang kapitan nga grabe gyud kabuotan kaabtik 1 call away na ana dayon unya timing ra pod kaayo magpadagan si Kap mao na nga wala ra gyud kaayo nagbulog ang akong sa amo ang biyahe kay timing ra man kaayo ang iyahang pagpadagan so nagkuha lang pod ko gagmay nga clip dire sa amo ang pagbiyahe diring dapita mao ni ang barangay Kimulong dinhi sa Kitaw-Taw Bukidnon nya diyang dapita mao nay amo ang barangay hall o ako na lang pong giapil dayon sa video dinhi pa ni dapit sa amo wa pa mi kaabot sa highway kay medyo man layo-layo sa highway man gid ning amo sudlonon kaayo mo na nga taod-taod pag yun minaabot sa highway niya lisod kay daan manggod na ay mga libaong-libaong ba pero diri palto na ni siya kay hapit na minaabot sa sentro mayo na lang gani kay nakita ra namo ba ang record sa ako ang MRI kay matud manggod sa doktor nga kung di namo makit-an ang ako ang MRI mag-request ko no siya usab og MRI unya sus Ginoo ko hilabihan mang mahala sa MRI na karon kadto gali 2010 pa nga 11,000 kapin among nabayaran unsa na lang kahain taon karon no mo na nga gipangita gyud maayong taon sa kong mama para in taon nga dili nami makagastog dako diring dapita dayon naabot na gyud mi sa BPH Kibawi mao na among kapitan ang nagunit sa ako ang wheelchair unya luoy taon kaayo kay nagpaabot sa gawas kay abi na mog madali lagi kay unya kay perti mang daghanas tawo nagdasok man in taon puno-puno gyud no kay adlong Biyernes unya pagka Lunes na pod holiday mao na nga haskang daghana gyud in taon sa mga tawo mo na nga nadugayan jud kay mi nahapnan mi naabot mi didto 9 AM nakauli mi og 5 PM mao to nga wa na gid in taon ko naka video sa amo ang mga gibuhat dinha kay naglabad na gid og samot ang ako ang ulo og tuyok-tuyok paabot og karong 27 pabaliko na pod Miss Doctor kay mag-inject na pod mig anti-rabies.